Ah, ah, ah. Na di na mo ulit simuang kamot dili na imuha. Iman gina. Luwi lagi kayo ka ng mga bata dito na wala yung mga mama ka nang nigapaniod to magdali-dali na sila kaon magdampa nya ang ilang mga baon dili na panghuruton. Luwi kayo na. Dili tinuod na siya kay sa dili na kanila siya mong tawag ugma, dili na siya mong bumira ganit dili simuha o umunit simuha. Di na kontrola na sila. Mati sugod na. Oh, siguro sa matchop sa gawas di na paakbay. Ha? Si Matthew sa gawas di na pagunit. Oh. Basta wala na hinahinay na gina siya nga dili makuan. Ang detachment na na mas dako na influence nila dito sa ilang environment kontra simuha. Bakit sa US, Kuya Butch, Lahi man sila. ginapalahi dyan nila ang bata sa parents? Pala nila after 18. Gani, Ano, ang lahi ay man dili ba sa kanang baby pa na siya sariling kwarto? Oh, kay di sila gusto ma-disturbo. Hindi na gusto. Kaya pala sila pag 18, inikapot og 18 years old nung kanang dapat independent ng bata. Correct, itago mo na. Ano sarili mga Itago trabaho. mo na pag ang Por eso, kung nga kamo, mga apply mo kanang kuan, kanang abroad o kanang US na visa, ang inyong irason na close family ties. Dili gyud kay unsay naa ninyo na kwarta kay dili na Nagamatter. value na. Wala value na Dili sila. na matter sa ano yan, Dili na US. mag- kwarta ni mo peso na ila kwarta ni dito dalan mo lang ikuan nila nya ang dabi ba ang kuan nila dito ang family ties nila dito sa Amerika kanang ginabuhat nga hatod sundo nila nya mingon ka na nakay trabaho preoccupied ko karon trabaho ko panangin sa opisina ato ko sa akong anak no questions asked maski pa kung sa orasa, maski kung sa ka-importante nga meeting na no questions asked kay pwede makasuhan ang kampanya nga kuan na badlong sinwa ayaw dito kay naka-importante dili. Ay, banto. Priority gid ang kuan, priority gid ang family. Magkindi ako nga mo, kaya mo yun ko sa nga mo, sir, mato sa akong eskwelahan, sir, kaya mapataon ko pa niyo sa mga anak siya nga, okay, that's great. No, ano lang. Pero why ka nang inikaabot og 18, inapahawa man siya. Independent naman. Independent lagi mo lang age of majority nila para sa tuwa. So age of 18 ka sila, humana sila high school. Makatrabaho na sila. So, pag gumawa nila high school, muna, that's the time, mag-loan sila sa gobyerno para ilang gamiton sa pang-eskwela nila pang-college. May ko support kayong government, no? Oh, kung wala kay sweldo, once na gusto kami eskwela, loan ka sa government. Para na JSS, land bank, loan ka. Asa man eh, why di ka pangutang na? Ang imo lang ID, ipakita mo dito. Pag makatrabaho na ka, bayad ka. Bayad. Yeah, pwede, baskin ano, mas, halimbawa ako matukog US, pag mag-mass citizen ako dito, pwede ko napod sa government, baskin dili ko pure American. Mag-ano ko sa government. Nag-migrate. Nag-migrate na ko ba, tapos nag-migrate ka. gusto ko mag-eskwela dito, magpatabang ko sa government dito, baskin Naiuban nga mga grants, anak. Ano na mo? Grants? Grants ba? Ano? Saan mo grants? Scholarship grants? Okay. Kuan ba? Kanang libre ba? Libre. Kunsa man eh. Para sa na, ngano man mag-spend ko sino o kanang kuan, kanang college. Na daghan yun, pwede dito. Scholarship grants. Na lang kung ano. Nadyo philanthropist ana nga magkuan sa inyo nga mag-heed sa inyong kuan sa inyong gusto ba. So, once nga scholar ka dito, makatrabaho din ka. Bulak. sila gid mismo mag-ano, Oh, provide hindi. Basta kuan ka, working student ka, automatic makatrabaho ka. lahi jud diri Kay- Pilipinas no, mapay morale. Oh, magay. Ilago na na. Lagot kaayo, mo pag ipa-eskwela og gobyerno, sila pa mag-against sa government. Sa gipangayo nila karon sa gobyerno, libre na pang eskwela, hantod college. Nya, balik in favor ng bayron ba ka tagamit ka trabaho. Natoy isa Unsa pa man yung taon nimo ana, imong health na ana libre. bitaw yun. Unsa pa man daw?
Anong ginagawa mo, anak? Ikuha na siya nga terrorist group siya. Butterfly? Very Ang Netherlands karon, good. bakbaka na karon sa United Nations nga Asa, nawala. Ito ba si Balden? Okay. Mat. Okay, Rachel. Lapo. Move your thumb finger. Ana ba? Ana, painom mo pa na. Ana, yun. Ana. Okay, ana. Okay. Okay. Ang last okay na po. Kaya na po, ano mo kana eh. Okay mo kana. Ano kana eh. Kana eh. Move. Ano? Oh. Move. La, dili mo move. Dili. Move. Dili mo move. Move. Dili mo move. Usap. Tanaw mo to kung pila ka seconds ba? Ha? 100. Ha? Okay, ready. Okay, ready. Pantay lang ka. Ayaw gunit eh, wala gunit. Sige. Ayaw gunit eh. Ayaw. Oy, nahulog. Okay, final. Okay, final. Unya na. Final. Salain niya, salain. Adi, ayaw, final. 100 chat. Awa din na. Final ha, tanaw mo ha, final. Final. Final ha. Final. Okay, ready, final. Ayaw gunit eh. Final ha. Final. Okay, ready. Go. Sige. Tama. Sige, final. Walay kwarta. Mukha niya eh. Guys, nami karon diri. Hi. Flong dito sa Flong. Alam mo diri, wala mag-inom. Tara, nag-order naman yata si Ate Juby. Asa naman? Nag-order na ako, nagluto mong ganang cook. Please. Ay, please. Dari na pa din. Hello. Ate Jonah. Grabe nga na bakay ni Cairo din sa una ba? Sila Ringo po. O Ringo, tama din. Dambo. Napagay ko yung mga picture ata. Nakasave sa laptop. Kuha na gini mo bingoy. Hi, Beng. Welcome to Deco Mexico.